nga adlaw atong gitago panagiusa sa dugo nga dili maputaw. Mga anak ni Nazaria ug Francisco nagkahiusa karon sa usa ka reunion. Si Magdalena mauna, si Magding, si Ignacio mauna, si Nasing, si Ponciana mauna, si Posing, si Jacinta mauna, si Bebe, si Romulo mauna, si Boy, si Fortunato mauna, si Ondur, si Rosimpia mauna, si Rosie, si Angelita mauna, si Helen, si Renato mauna, si Atoy, si Jocelyn mauna, si Selen, si Susana mauna, si Susan, si Mary Rose mauna, si Marilo. Sa ilang gugma nagsugod ang tanan, panimalay nga puno sa panalangin, mga anak nga nagdakuban sa paglawom, ug handumanan nga dili gyud malimtan. Mga anak ni Nazaria ug Francisco nagkahiusa karon sa reunion, bisan nagkalayo nagtapok gihapon, gugma sa pamilya dili gyud mapapas, panagihusa ligon nga pundasyon, kasing-kasing nga nagiusa sa panahon sa katawa ug luha nga nagian, pamilya gihapon hangtod sa kahangturan, bisan unsa pa ang atong naagian, nagpadayon ang gugma nga walay katapusan, sa matag pa nagkita mubalik ang kalipay, murag walay kahumanan ang atong panaguban. Mga anak ni Nazaria ug Francisco nagkahiusa karon sa reunion, bisan nagkalayo nagtapok gihapon, gugma sa pamilya dili gyud mapapas, panagiusa ligon nga pundasyon, kasing-kasing nga nagiusa sa panahon sa katawa ug luha nga nagian, pamilya gihapon hangtod sa kahangturan. Mauna si Magding, si Ignacio mauna, si Nasing, si Ponciana mauna, si Posing, si Jacinta mauna, si Bebe, si Romulo mauna, si Boy, si Fortunato mauna, si Ondur, si Rosibilla mauna, si Rosie, si Angelita mauna, si Helen, si Renato mauna, si Atoy, si Jocelyn mauna, si Selen, si Susana mauna, si Susan, si Mary Rose mauna, si Marilo. Kami ang kaliwat nga magpadayon, sa ngalan nga among gipangdala karon. Mga anak ni Nazaria ug Francisco karong adlaw nagiusap pag-usab sa reunion nga puno sa katawa ug gugma nga dili gyud mapapas, bisan na sa pamo padulong mo balik gihapon sa usa ka panimalay, kay kita usa ka pamilya hangtod sa kahangturan.
ug gugma. Walay katapusan.